Good morning mga kit. Sugamak na purot ka mga kit. Jutihan na po sa maro. Uhay. Shoutout sa lahat dyan. Pagbalik lang ang istorya. Mananap. Jutihan na po sa rot ka mga kit. Ang dagat ng buhay na to. Regod. Ngayon nga. Wala sila mahimo ano ito na yun. Ang pagpangita rin sa sapir ano ba? Babe. Oh, shout out sa inyo lahat dyan. Saway mga hinigugma diha. Pag istorya lang mo kay mo appeal ko na sa inyo para daghan na tagwan. Musumod na ta. Mananap. Ay, nuka. Ay mo kalimot og follow mga kit. I-share na to ang video bisag wala mi. Agad. Taga na to ya. Diba? Abot-abot ng sang road ka kay tago ni kuwa pa. Iya ka. Ano pagday? So mga paghahanda natin ang mga kit. Jesus is real. Payat na magbayan niyo. Hindi ba ito siya gunahon na bitaw sa mga hinigugma niya. Hindi ka na mukaon, mauna ni resulta. Payat na tagmayan eh. Busa ka mo diha. Kaon kay mong mayo basta na mo hinigugma niya biya no. Ay gin mo patunto. Niwangin mo basta hindi mo mukaon niya. Buwagan mo ada impas. Bulog mo kaon. Kung mahimo galing basta kamo pa gani, bulog kaon papatambok. Muna ko ang ika-advise no kanang may mga hinigog makaron. Bulog mo kaon. Kaya kung pag-abot sa punto nga mag-away-away na mo niya, magbuwag na mo. Diha na ang kapayat na mo diha. May matong tambok na kada dili kay ka mag-igo. Di may kana mo kaon gyud. Ay mananap. Tabok road. Tulangan. Ay nako. Buharan nyo kong tips mga kit. Kaon yun, samtang okay pa inyong relasyon. Kung di na ma-okay, diha na, kapas mo na mo. Paano may ganay kaon? Magdaot na dayong ka. Nya. Diyan ako to mga kit. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam, mag-duty sa road ka. I love you all. Ay, mabuwag ko bayot. Mananap.